Mabungahong kahaponon mga igsuon, mga higala. This time igsuon, nanawag ko ni sa ako ang classmate nga pulis nga kauban ako sa amo ang thesis before during our criminology days. Unya ako siya ngadto nagsabot man mi kay mao lagi. Naatay tabangan karon mga igsuon no. Kay naman siya na-assign sa Tubigon Police Station. So mauni ang Prisohan nga sunod na tong tabangan last night dirita sa Clarin Police Station Igsoon. So today aning adto dayta ning tayma Igsoon sa Tubigon Police Station on the way ta naghatag ta og gamayng tabang panabang Igsoon kay sama sa akong gibalik-balik ang tanan nga naa nato gikan sa Ginoo. So dili ta angay magpasigarbo kung dili atong i-extend ang ato ang tabang sa uban nga tabangunon. Kay as what I have said Igsoon, moingon ta nga nahigugma ta sa Ginoo pero naatay ikatabang di ta gali maka-extend sa tong tabang sa mga tabangunon. How can we prove our love ni Lord? So mao ni Igsoon, hapit na minaabot sa Tubigon Police Station. Kita na kayo Igsoon, no? Ang Tubigon Police Station, sige sad ko gwali dire Igsoon kani nga Prisohan. Nasad ko yung mga classmate dire sa Tubigon Police Station. So mauni atong ihatod atong mga panabang Igsoon ani atong tabang no. Mga bugas, grocery, daghan klase ni Igsoon. Kumpleto ta ni Igsoon no. Ato ning sinati or tabang sa mga piniriso diri Igsoon. Ako na ning gibalik-balik nga kaning mga inmates Igsoon kinahanglan gyud ni ipabati na to atong gugma nila. Dili sila angay na to hukman tungod sa ilang kahimtang. So ning taknaan nakita na mi sa akong classmate ani during my criminology days si Sir Frederick Kusak ug akong brading uban sa ni Igsoon. Kita mo na nag-FS di pa sa nadugay ning gawas sa Prisohan. Nang lagad na sa Ginoo mga Igsoon no. So dara akong classmate nga police officer. Okay, suod yun miya na Igsoon kauban ako ning thesis no. So mauni ning assess na to diri ning uban kay diri man siya na-assign ani nga police station. Okay, ug ang brad ni akong gihapit nga natuog pa niya ning mata pagabot na mo. So nanata diri nagdala ta sa tuang mga hinabang Igsoon para sa mga nagkinahanglan. So nananghid pa taning panahon na sa mga on duty nga mga personnel this time Igsoon. Kay kaning akong classmate ani off duty man siya ni nga time no. So ning tabang lang sila assist nato this time. So mao na ni sulod ta diri sa selda ato aning ipahiluna sa gawas kay dili man ni ablihan ang kuan nila no. So kung makita nyo gabi dito sa Clarin Police Station gi-open man to pero dili ablihan. So diri ra sa gawas ang ato ang mga tabang mga Igsoon kumpleto ni dilata mga noodles, kape, Milo, gatas unsa pay uban diri sabon, shampoo, bugas kumpleto ni Igsoon no. As what I have said Igsoon kay kita manggod piniyalan ra. So ato ning gi-extend atong tabang for us to become a blessing to other. No? So this time, of course, before nato i-distribute ang grocery Igsoon, unahon sa natong Ginoo mao ning tayma ning share ko nila sa pulong sa Ginoo. So kani sila naanad na nina ko very attentive sila, no? So ako silang gi-encourage ani nga time. Wala lang ni sound Igsoon kay saba manggod. Saba ba? So naapoy mga nagstorya sa gawas mao na nga dili kay madungog nga ako ang tingog jud ani nga time no. So naminaw sila sa pulong sa Ginoo mga Igsoon kay maom gini atong unahon ang word ni Lord before ning pagkaon sa physical kay according to Jesus ingon siya ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kung dili sa pulong sa Dios no. So of course as always akong i-share sad kung giunsa ko pagbag-o sa Ginoo ani nga time. Majority ani nila mga kaso ani is about drugs man gyud which is related sad kayo sa akong kinabuhi. Kabalo naman mo mga Igsoon nga before nagapos jud ko no, more than 16 years in drug addiction. Shabu gyud ni agi og pamaligya no, ni agi ko nga nagistorya ko ako ra usa nagistorya ko sa kahoy basta na drug overdose ko before no. Kabalo naman ang kasagaran. So ako sa ning gi-share nila para sa maka-feel sila og paglaom no, pagtuo sa Ginoo nga taliwala sa ilang sitwasyon bisan naa sila ng sulod na ipaglaom sa Ginoo as long as we have faith
muhangad ta sa Ginoo, muduol ta sa Ginoo, andam siyang mutabang nato igsoon, no? So mao ni ning share ko sa pulong sa Ginoo, no? So nasa akong brother ning sama sa akong giingon yung mga igsoon gikan sa ni sa Prisohan kaning naka FS naka frat cert, no? So ayaw lang mig hukmi nga nagfraternity mi kay usasad sa mission amo among mga brad nga mga na kuan pod sa maling landas ba mao ni among gihimo sa Igsoon kay ning guide mi nila bisan dili na gid miingon nga aktibo kaayo kay tungod kay naapod mi sa ministry sa Ginoo Igsoon. So again, before nato this time gi-distribute ang mga groceries, no, ang mga pagkaon ning share sa pulong sa Ginoo. And this time Igsoon makita ninyo kaning brad nako nga dili padugay gikan sa Prisohan. Ako asang gipa-share ani Igsoon kung unsa kapait ngayang nasinati dito sa dako nga Prisohan. Actually, gikan man guni siya sa Bohol District Jail. No, so bag-o pa ni siyang nilaya unya. Akong gipa-share siya kung unsa ang mga pabor ni Lord niya o unsa ang kalisod sa sulod sa Prisohan mga Igsoon. Unya this time nagampo na tani no man na kog share ani sa pulong sa Ginoo, and then nag-release ko blessing nila through prayer and declaration Igsoon nga ang ilang kinabuhi bisan na sila sa sulod nay paglaom mugawas sila sa kaadlaw nga mahimo silang mga maayong ehemplo despite sa ilang nasinati nga medyo ngit-ngit sa sulod Igsoon nay paglaom nay hayag sa unahan. And then this time sad atong gi-pray ang ilang family. Labi na ang uban diri nga nga priso mga Igsoon, mga breadwinner ba, no? So of course nag-worry sila sa ilang pamilya nga nabiyaan, but ako silang giampo aning ay mga ang Ginoo willing sad motabang nila sa ilang family, kung concerned sila sa ilang family, si Lord concerned sa ilang family. So basta naa lang sila ning sulod unya tinud-anay sila nga miduol sa Ginoo, tinud-anay silang musangpit mudangop sa Ginoo, even ilang family sa gawas si Lord andam mo atiman sad kanila, si Lord mangitag paagi for them to survive. And then ato sang gi-pray this time ang ilang mga abogado nga fair gid ba nga of course nagpray pud og favor ni Lord mga Igsoon, no? So mao ni atong gihimo, ato silang giampo Igsoon kay need jud sila prayer because most of them is of course once inmate ta Igsoon prone sila sa depression, no? So ang ilang gikinahanglan jud kaayo ang pag-ampo, kinahanglan sila og kusog sa Ginoo, kinahanglan sila og presence jud ni Lord gahom sa Ginoo nga dili sila madala bitaw sa mga negatibong hunghong sa kaaway kay of course na sila ning sulod prone sila sa mga negativity bitaw nga daghan kay mga hunghong ang yawa nga mauna no. So mo hinungdan nga mabalaka sila. So mao na nga nag-release ta og prayer nila Igsoon para ma-comfort sad sila. Unya makabaton sila paglaom ang ilang sitwasyon, no? Madasig sila ba nga dili sila magwad-ag paglaom. So mao ni nga ato silang giampo this time Igsoon. So and then after ni naglamano ta, ako silang gikumusta, gilamano, gidasig nga naay paglaom sa Ginoo. So mao ni mga Igsoon. Ang uban ni familiar man kay nako ugod kay duol ra ba ning amua sa next town man gud Igsoon, no? So mao na ni sila, no? So malipayon kay sila ang uban na ni nang hilak na bless ba. So this time mao na ni amua na ning sugdan pag-distribute ang mga grocery Igsoon, mga pagkaon, no? Mao na ning hatag iapod-apod nila kauban sa ako ang classmate nga police sa Igsoon, no? Si Sir Frederick Kusap nga na-assign sa Tubigon Police Station. Ako agi ning kauban og thesis sa una, no? So amo na ning apod-apod nila para ilahang kanon, ilang magamit, no? Kay need sa nila Igsoon, no? So imo makita nga malipayon jud kay sila nga wa man gud ni sila mag-expect nga mutunga ko kay naa man jud ko diri kasi most of the time naka-focus ko diri sa amuang station sa Clarin nya magsigay pagugwali diri pero dili jud pareha diri sa amuang station. Mao na nga na-surprise sila kay daghan man pud kailan ako diri kanilang madlungon ta lamig kayong kalpamati basta makatabang ka kumanabang na. So nahuman ra gyud atong mission Igsoon nya ni sakay ta sa bao kay manguli na ta
It's a fruitful day ang himaya atong ibalik sa atong buhi nga Dios.